Hello mga ka-Francel. Welcome sa Francel Kulot YouTube channel. Yes, Monday na pod. Hinghimo na pod og salmo, no? Adtong last week ay ato ang nagingon ko sa inyo hang napatas sa 134 ka mga subscriber, no? Pero karon kaloyan sa Dios mga kuan pa lang ta. 4 days, 5 days sa pag-post, no? Nadungagan ta og 23 ata, 23. From 134 nahimutang 157, no? So we are on the road padulong sa 200 subscriber, no? Daghan kayong salamat nga daan sa tanan. I-shoutout lang nato, kumusta ining mga nag-comment diri sa tanan nga subscriber, katong mga bagong subscriber, daghan kayong salamat. Sa tanan mga nag-comment, si Sir Jeffrey Butcon, no? Ingon siya, "Sir, good day, sir. Thanks sa imong gina-upload, nakatabang pag-ayo sa amo. Hangyo lang mi basin sa sir na kay instrumental nga mga salmo. Sabay hihihi. Salamat and God bless." Sir Jeffrey, request granted. Karon nga week na ay -1 ang ato ang salmo nga gihimo. Daghan kayong salamat Sir Jeff sa pagpahinumdum sa ako. Nahunahunaan ko na siya before magbutang ko kuan, mag-post ko mga -1. Kaso wala na materialize tungod sa kabisi, no? Karon, daghan kayong salamat Sir Jeff sa imong pagpahinumdum, request granted. Ingon po si Sir Reren Feji. Isa majong hapon, kuya. Pwede adyo chords sa kini nga salmo tagahinunangan Southern Leyte in Southern Leyte ni SPP Parish. Daghan kay salamat Sir Reren. Now, nahatag na ko sa imuha nahatag na nako ang chords ani, no? Hinaut ko unta nga imuhang nagamit ang ato ang salmo karon katong last week, katong last Sunday. Unta nabasahan nimo ang ako ang chords nga gihatag. Now, hello dayda sa tanang taga Hinunangan, Southern Leyte ug sa SPP Parish, no? Sunod, si Ma'am Marie Pakatan. In related ni siya sa katong gi-request ni Ma'am Marites Mejorada. Sabi ni Ma'am Marites Mejorada, "Please, himuwi mi video ki sa Birhen sa Kota. Salamat kayo sa paghatag sa salmo kada Domingo." Daghan po kayong salamat ma'am sa inyong pagsunod, no, pag-follow, pag-subscribe sa ko ang YouTube channel o pagsunod sa tanan nga ginapost nako weekly, no? Ma'am, sad to say wala pa jud ko nakahimo sa video kay sa Birhen sa Kota, pero ginatrabaho na nako. Kay naglisod ko sa lyrics kay kaning gihatag ni Ma'am Marie Pakatan, no? Daghang kay salamat Ma'am Marie sa link nga imong gihatag sa ako. Sabi niya, "Hello po, here is a song of Gozo sa Birhen sa Kota." Naghatag siya link. Kaning link kayang gihatag, walay lyrics og recorded siya nga dili line in, no? Dili parehas ani good nga pagka-record nga line in siya. So di kay nako maklaro ang lyrics, nya di man ko familiar sa kanta. Though ang iyahang kanang tono nakuha na nako yung mga chords, kaso lang wala pa jud ko lyrics. Kung kinsa sa inyo ang makasend sa lyrics, paki-send diri, no, sa comment section nato para ako ang mahimuan og lyrics.
Daghan kayong salamat Ma'am Tess ug Ma'am Marie sa imuhang concern. Ma'am Tess, daghan salamat sa imuhang request sa imuhang pagsalig. Ingon po si Teacher Riza, thanks po bro. Reply siguro ni niya, tubag ni niya sa katong pagpasalamat nako sa inyo ha. No? Sa tanan, daghan kayong salamat as of now, mao lang ni ang mga comments nato. Sa tanan mga na-request, kung kaya na ako buhaton ako na, no? Pero dili ko makapasalig sa inyo nga mahatag na ako tanan. No? Don't expect too much from me kay dili ko maayo. Kutob lang sa kung makaya nga ma-share na ko ang talent na ko sa inyo ha. Di pud ko pianista by nature sa banda, ng drummer ko. Kaya di kay ko ingon anak jud ka maayo. Anak ko'y gamay, katiting kayo nga nahibalaan nga gusto na ko i-share sa inyo ha. Sa tanan, daghan kayong salamat kadtong 20 na napuno nga 23 subscribers. Daghan jud kaayong salamat, no? Manghinaot ko nga unta up to 1,000 subscriber, up to 10,000 subscriber makauban ta mo. No, kung namoy mga request ako nang gikaingon, naamoy sa mga chords, bahin na sa mga chords, paki-comment lang. No, kay dili na nako kaayo maapas usahay ang paghimo sa chords, pagbutang sa chords kay ako atanan editing sa video, editing sa audio, editing sa lyrics. Ako amang gud na tanan, no. Wala ko'y sound technician. Ako na po ang sound technician diretso. No, kaya, sorry kung di na ako mahatag sa inyo ha ang tanan. No, di na ako ma-met ang inyong expectation sa ako. Sorry kayo ni Ana. Pero daghan kayong salamat kay dako kay mong naitabang aron mo grow pod, no, ma-develop pod ang talent nga gihatag sa ako sa Ginoo. Subon nako mga ka-Francel, daghan kaayong salamat. Sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato, iyang gitagbawang tanan natong mga kinahanglan. Kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato, iyang gitagbawang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo maayog maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayog alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato, iyang gitagbawang tanan natong mga
sa tanan nagatanaw ug malaumon kanimo ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukad mo ang imong mga kamot ug gitakbaw mo ang ilang kamot ug gitakbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi ug balaan diha sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo hadol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo